Ni Oray? Nakapaya ka lakat daw. Huli na to. First 5 na oh. Diba mo nga po, naglakat ito oh. Wala ka na. Lakat ka na. Go ahead. Okay. Yes, ma'am. Oo, ma'am. Pwede ako sa bang overtime. Actually, bala ma'am, last week, panitali ang gusto ko nga tapuson. Kaso, hindi ko gid matapos. Bala ma'am mo. Mga 2 hours man lang gusto ko, ma'am. Ma'am, ha? Ay, gusto ko nagitali. Tapuson, subo. Ay, makat off ko nga daan. Thank you din, ma'am. Pa-overtime gusto mo? Ang balawin kita ganyang imor braho na? Cut off ka na subong ha? Tatnanan mo? Okay, 2 hours? Sure. Ari, pila-pila. Pila mga na to. Yes, ma'am. Thank you so much, ma'am. Ay, ka namin isi mo yung mga pagka-boss, ma'am, ah. Wait lang mo. Thank you so much, ma'am. Mapasayin ka na, okay? Ready. Dalawin mo lang buwan sa may HR para mabaydan mo yung OT, okay? Ay, ma! Thank you, good mama. It means so much to me. Thank you so much, ma'am. God bless you. Yes, ma'am. Oh, ma'am, ano ka tali? Subong mama. Ay, mo. Ma'am? Oo, ma'am. Overtime ko tali. Subong ma'am. Pwede, ma'am. Kay damo, ganda ko subong palapuson. Actually ba, wala, ma'am? Ay, nagsulo ako. Yes, ma'am. Ay, hindi ni. Daw. Oo, ma'am. Ay, thank you, good mama. Sige, ma'am, bilapan ko na, ma'am. Para masaynan mo dayon. Okay lang, good mama. Actually ba na, ma'am? Pasalamat, di ba lang ko si mo, ma'am? Okay na, tali. Gusto mo nga maabuso. Maano ka gali? Ano gani? Ano? Overtime ka subong? Pinakanalan mga oras daw? 2 hours? Okay. Kalawin, ginasa mo blakon mo, ha? Okay. Sige. Ay, pilapi. Aman siya. Ay. Ay, ne. Nakapaya ka nakataw. Hindi mo right.